Imanhiya mga tip tips aron magpabiling mubo ang konsumo sa kuryente. Scheduled ang pagpamalansa kausa lang ka beses sa usa ka semana. Mas maayo kining himuon, usa mag alas 9 sa buntag o pasado alas 9 sa gabi o sa mga oras nga wala kaayo naggamit sa kuryente. Para mas tipid og magpabiling bugnaw, timpyuhan ang aircon filter o condenser, kada unom kabulan og perminting isira ang pultahan o bintana usa abrihan ang aircon. Sa pagtipid sa paggamit sa kuryente, makasiguradong padayon ang supply sa kuryente sa tibuok nasod. Kini nga pahimangnugikan sa NGCP.